Caretaker sa usa ka farm sa General Santos City, dakpan human gisulen kuno og lugos ang 9 anyos nga bata nga misulod sa tugkaran. Ang sospek nakulatahan sa mga silingan dihang nadakpan. Dugang detalye sa report ni Abby Caballero. Nagmarka pa sa dagway sa sospek ang mga samad ug bunog sa iyang nawong human kini gikulata sa mga residente nga nakasikop kaniya. Giila kining si JJ Tuling, 30 anyos, caretaker sa usa ka farm sa barangay Apopong sa General Santos City. Sumala sa kapulisan pasado alas 12 sa udto, dihang gisulayan matud pa niini og lugos ang 9 anyos nga bata nga misulod sa ilang tugaran. Swerteng nakasinggit ug nakapangayo og tabang ang biktima. Inattempt niya na hubaran. So sa takot ng bata is napasigaw ito at naalarma din yung mga tao doon. Samantalang yung mga kasama niya na mga kaibigan niya na naglalaro is tumakbo dahil natakot din sa ginawa ng suspect natin. Gilayon kunong miaksyon ang mga silingan o gigukod ang suspect kinsa misulay og ikyas. Apan naabtan nila kini o gilayong gikulata. Aminado sab ang suspect sa alegasyon bato kaniya. Iya na lang kunong dawaton ang resulta sa iyang binuhatan. Rape niyo na ko. Ha? Rape niyo na ko. Gi-rape nimo? Presyo na lang ko. Ginasiguro matod sa kapulisan nga makasuhan gayud ang suspect. Ang naisampa nating kaso sa kanya is acts of lasciviousness po. And it was already been filed to the court po. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.